Ako gugmang Diyos nining kalibutan, gihatag si Jesus sa akong kalwasan. Unya mo balik siya, himayang labihan, gugmang katingalahan. Mga bata, nakahinumdum ba kamo sa kabersikulo may tungod ni ining awit nga atong giawit lamang karon? Kay gihigugma sa Dios ang kalibutan sa pagkaagi nga gihatag niya ang iyang bugto nga anak. Ang Dios di lamang nahigugma sa mga dagko ug mga tigulang, kundili gihigugma usab niya ang tanan ng mga kabataan. Gamay siya og dako, itom ug puti ang tanan iyang gihigugma. Si Jesus nagahigugma sa tanang kabataan, dalag itom tabunon, puti tanan bililhon. Si Jesus nahigugma nilang tanan. Nagpakamatay si Jesus alang sa batang tanan, dalag itom tabunon, puti tanan bililhon. Namatay siya alang nilang tanan. Si Jesus mingon nga siya mao ang dalan ngadto sa langit. Siya mingon, ako mao ang pultahan ngadto sa langit. Ako mao ang pultahan, bisag kinsay mo sulod nako. Maluwas siya, maluwas siya, maluwas siya. Ang mga bata ang lalaki ug mga batang mga babae nga nahigugma sa Dios mao ang labing mga malipayan nga mga bata tungod kay si Jesus nagakuha sa ilang mga sala. Ang hinungdan kalipay ko dako, lulan ko gikuha ni Jesus. Nagaawit ko tanang adlaw, lulan ko gikuha ni Jesus. Kanigugat ang gipasan kong sala, yang gikuha gipulihag ka sa Diya. Karon nagamalipayon ako, lulan ko gikuha ni Jesus. Gusto ba kamong mamati og usa ka sugilanon mahitungod sa usa ka baboy? Karon pamati kamo. Dunay usa ka rayna nga aduna say buhi nga baboy. Ug kini nga baboy iyang gibutangan og pahumot ug iya gayud nga gibutangan og laso sa iyang liog ug kampanilya. Unya usa ka adlaw ni ana iyang gidala siya sa pagpanglakaw. Ug sa iyang paglakaw, ang rayna mapagarbuhon kaayo kaniya. Unya sa ilang paglayo-layo nga paglakaw, nakakita ang baboy og usa ka lunangan ug aduna usay mga baboy nga naglunang. Ang gamay nga baboy milugnot ug siya nakabuhi ug siya midagan ngadto sa lunangan ug siya napuno sa lapok. Ang rayna nagabira kaniya padulong sa ilang panimalay ug siya misinggit gayud og mosinggit hangtod sa iyang ikasinggit. Nasuko ang rayna ug naulaw siya. Ug iyang gisultian ang iyang baboy na kung iya pa kini nga usbon iya gayud siya nga kastiguhon. Busa, misaad siya nga dili na gayod niya kini usbon, ug iya na usab siya nga gilimpyo ug gikaligo. Ug sa gihapon nagapadayon ang baboy sa paglunang sa mga lapok. Ug usa ni anak ka panahon, nag-ingon ang rayna nga dili na siya makagwanta tungod kay kada adlaw mao ang gibuhat sa iyang baboy, ug nakahukom siya nga iya siya nga patyon. Sa pagkadungog sa baboy nga siya patyon, mingon siya nga unsa kay akong buhaton.
Busaw sa kagabi ni ana, dunay usa ka babae nga iyang nakita ug nag-ingon siya, unsay akong buhaton ugma patyo na ako sa akong rayna. Ug miingon siya, dali ra kay kana. Atong balhino ng imong kasing-kasing. Tagaan ko ikaw og kasing-kasing sa usa ka karnero. Ug busa ni anang pagkagabi, ila nga gitagaan siya og kasing-kasing sa karnero. Ug pagkasunod nga adlaw, ang baboy nag-ingon sa rayna, tagay ako og usa ka higayon. Ug dada ako sa pagpanglakaw. Ug tan-awa kay nabag-o na ang akong kasing-kasing. Busa sila naglakaw, ang baboy malipayon kaayo ug nagalakaw siya og nagandagandagan dinha sa maberde nga sagbot. Unya nakakita sila og usa ka lunangan, ug ang baboy wala na gayud mulunang tungod kay aduna na siya bag-ong kasing-kasing. Katong istoryaha nga babae, usa lamang kato ka istorya. Apan karon, hinumduman nato nga ang Dios mao ang magabalin sa atong kasing-kasing. Mao ang atong Ginoong Hesus. Siya na higugma kanato. Kinahanglan nga mosunod kita sa Dios. Kinahanglan kita nga abaghuon nato ang atong kasing-kasing. Kinidili malisod. Kay siya nagaingon, mga anak, ihatag ninyo ang inyong kasing-kasing kanako. Ug ako magalimpyo ni ana. Ug tagaan ko kamo og bag-ong kasing-kasing. Tanawa ang Dios mao ang magabag-o sa atong kasing-kasing. Ang iyang espiritu magapuyo sa atong kinabuhi ug magahimo kanato nga mga bag-ong mga binuhat. Kun kalisang muda ko mo alis sa dalan, sa Diyos ikaw pagampo, og siya saligan. Pagtuo mo mapap-an, lubarong kahanginan. Labaw, aleluya, labaw, sa tanang kabukiran. Lata nag-ingon kanato nga ang Dios nagbantay kanato, busa wala kitay kahadlok. Imbis sa kahadlok, siya magpuno kanato sa iyang kalipay o kita magdaig alang sa iyang kaayo kanato. Kalipay sa akong kasing-kasing kalipay, gigugman niya ko sa lako gipasaylo, sa langit ko mo adto, nagaawas kasing-kasing kong kalipay. Nakagusto ako sa kuro nga giingon, Hallelujah. Nahibalo ba kamo nga ang pulong Hallelujah sama sa gihapon sa tanan nga mga pinulungan sa kalibutan? Hallelujah. Alelu, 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 aleluya, daiga ang Diyos. Alelu, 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 aleluya, daiga ang Diyos. Daiga ang Diyos, aleluya, daiga ang Diyos, aleluya, daiga ang Diyos, aleluya, daiga ang Diyos. Atong masultian ang atong Ginoong Hesukristo kung giunsa nato siya paghigugma. Ug nasayad ako nga siya malipay gayod kung kita magapasalamat kaniya sa tanan nga mga butang nga iyang gihatag kanato. Salamat nimo Ginoo, giluwas giayo mo ko. Salamat sa paghatag mo, naku sa
Gusto ba kamong mamati sa sugilano ni Samuel? Hala, sige maghilom na kita. Si Hana, ang inahan ni Samuel, gusto kaayo og bata. Busa iyang nahunaan usa ka adlaw ni ana. Nganong di ako magampo og mangayo sa Ginoo nga iya akong hatagan og usa ka bata nga lalaki. Ug busa iya akong hatagan, ako ang labing malipayon nga binuhat. Ug unya sa iyang pagdako ako siyang ihatag balik ngadto sa Dios ug aron mag-alagad kaniya. Kadto usa ka maayong paagi nga iyang nahuna-hunaan tungod kay ang labing maayong butang nga imong himuon kung ikaw magakinahanglan mao ang pag-ampo bisan ni ana ang imong gipangayo. Busa usa ka adlaw ni ana didto siya sa simbahan ug nagampo nga unta tagaan siya og usa ka lalaki nga bata. Wala tuod madugay, ang Dios naghatag kang Hana og usa ka gamayng bata. Iyang giganlan siya og Samuel ug malipayon kaayo siya bisan si Samuel muhilak. Apan wala siya malimot sa iyang saad ug sa dako na siya, si Hana nag-andam kang Samuel sa pagdala kaniya ngadto sa templo. Di natua si Eli ang nag-alagad sa Dios. Aron si Samuel magatabang kang Eli. Si Eli usab nagkaanam na katigulang ug dali ra kaayong kapuyon. Usa ka gabi ni ana sa Samuel nagapahulay nga malinawon kaayo, adunay usa ka kahibulungan nga butang ang nahitabo. Adunay nagatawag kaniya nga nagaingon, Samuel, Samuel. Wa siya masayod nga ang nagatawag kaniya mao ang Dios. Busa, mitindog siya ug midagan siya padulong kang Eli. Ug mingon siya, diara ako Eli, diara ko. Ug si Eli mitubag, wala ako magatawag kanimo. Busa, balik ngadto sa imong higdaanan. Ug si Samuel mibalik ngadto sa iyang higdaanan. Ug sa gihapon siya nag-ingon, Samuel, Samuel. Ug siya midagan usab ug miluksog padung kang Eli ug mingon, ani ara ako, gitawag mo ba ako? Mingon usab si Eli, wala ako magatawag kanimo. Busa balik ngadto sa imong katulganan. Ug sa gihapon nagapadayon kadtog abi ka ni Samuel nga siya nagadamgo. Apan naaduna na usab tingog nga iyang nadungog. Ug busa si Eli miingon kaniya nga kun magatawag pa usab ang tingog, tubaga siya kay ang Dios mao nga nagatawag kanimo. Busa mingon si Samuel, ani ara ako Ginoo, sultihi ako kay ako mamati kanimo. Ug busa ang Dios nagasulti kang Samuel sa iyang mga buluhaton ug si Samuel mituman kaniya. Ug sa siya nagatubo nga usa ka buutan nga lalaki nga nagaalagad nga na kaniya. Ug bisan unsa nga ikasulti sa Dios kanato, kita magatuman ug magatubag usab ang Dios sa atong ikasulti ngadto kaniya. Siya nagsulti dinha sa pulong sa Dios nga ang atong Ginoong Hesukristo mao ang dalan ngadto sa langit. Siya miingon, ako mao ang dalan. Ug sa lain pagayod miingon siya, ako mao ang pultahan. Pangayo kaniya ug siya magaabri alang kanato kay siya nagaingon nga si Kristo nagpakamatay alang sa atong mga sala. Silong sa iyang pagkumay kalwasan, bisan mangit-ngit bagyo na guros. Ako musalig kay siyang nagbantay, siyang naglukatung anak niya ako.
sakit ako, ilalong sa iyang wako, kinsang mudagit ka nako, di hawabin akong kala, magapabilin kanunay. Siya nga nagapuyo sa dapit nga tinago, magapabilin ubos sa landong sa makagagahom. Ang Dios nga walay katapusan mao ang imong salipdanan, og ubos ang bukton nga walay katapusan. Ilalong sa iyang wako, kinsang mudagit ka nako, di hawabin akong kala, magapabilin kanunay. Sa diha nga gidawat mo si Jesus ingon nga imong manluluwas, nahimo ka nga anak sa Dios ug siya nahimo nga imong amahan nga langit nun. Imong gitugyan kang Jesus ang imong kaugalingon ug siya nagahatag kanimo sa Espiritu Santo aron magapuyo sa sulod nimo ug magahatag kanimo sa gahom aron imong ikasukol sa mga pagsulay ug sa sala. Ikaw na bag-o na, buot ka na nga sa kanunay magapatalinghog sa mga pulong sa Dios, o ikaw malipay sa pagtuman kanila. Gisalikway na nimo ang tanang kahilayan, o bisan unsang butang nga dili matarong. Nagaila na ikaw nga ang imong lawas mao ang templo sa Dios, ug ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha kanimo. Dibiyaan mo na ang mga larawan ug ang mga Dios-Dios. Walay bisan kinsang dautan nga makasulod sa gingharian sa Dios. Mga palahubog ug mga magsisimba sa mga larawan, dili gayud makasulod sa langit. Dili ka na gayod magabuhat ni adtong mga daang buhat nga dautan. Kung aduna kay kalibugan mahitungod sa imong kinabuhi, mangutana ka sa Dios ug siya magatudlo kanimo. Ang nagapaabot nga ang iyang mga anak nagamatinumanon sa ilang pagkinabuhi alang kaniya mao ang Dios. Aron dili nagayod sila magabuhat ni adtong magapakaulaw kaniya. Isalikway na nimo ang bakak ug magsulti na ikaw sa matuod. Dili na ikaw mangawat kun dili alang sa imong panginabuhi, magabudlay ka sa matarong nga paagi aron mabuhi ka ug ang imong panimalay. Ang mga bana mahigugma na sa ilang mga asawa ug ang mga asawa sa ilang mga bana. Ang mga anak magamatinhuron na sa ilang maginikanan diha sa Ginoo. Dili igo ang pagsalikway lamang sa sala gikan sa atong kinabuhi, kun dili nga kinahanglan nga ipakita nato sa kadaghanan nga aduna kitay bag-ong gugma sa atong kasing-kasing alang sa Dios. Ang Dios mingon, igugmaon mo ang Dios sa bug-os mong kasing-kasing ug sa bug-os mong kalag ug sa bug-os mong hunahuna ug sa bug-os mong kusog ug nga mahigugma usab ikaw sa imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Bisan pa maigugma ka sa imong mga kaaway. Dili ka mahadlok sa bisan unsa kay ang Dios nagabantay kanimo. Magampo ka kaniya sa kanunay. Tiguma ang tanan nga naa sa imong panimalay alang sa pagampo og magakanunay ka sa pagpakigambit sa imong makaigsuunan sa pagtuo diha sa mga pagsimba. Maghatag ka usab gikan sa imong katigayunan ngadto sa Ginoo. Ang imong mga ikapulo ug ang mga inunahang abot sa imong yuta, imong ihalag kaniya aron nga siya magpanalangin kanimo sa madagayaon gayon. Ayaw pag ikaulaw ang maayong balita ni Kristo kay kana mao ang gahom sa Dios nga sa kalwasan alang sa tanan nga mutuo. Lumakaw ka og isulti ang imong kahibalo mahitungod sa kalwasan diha kang Kristo ngadto sa uban aron nga ang gugma ni Kristo alang kanila hibaluan usab nila ingon nga kinihingbaluan mo nga mao ang gugma alang kanimo. Ang Ginoo nagaingon, panglakaw kamo sa tibuok nga kalibutan og iwali ninyo ang maayong balita og ania karon ako kauban ninyo sa tanang mga adlaw hangtod sa katapusan sa kalibutan.
Dakog ugmang Diyos nining kalibutan, gihatag si Jesus sa akong kalwasan. Unya mo balik siya, himayang labihan, gugmang katingalahan. Higala, pangutanon ko ikaw. Usa ka pangutana nga daghan ang dili makatubag. Apan mao usa ka pangutana nga kinahanglan pagatubagon gayod. Makasulod ba ikaw sa langit? Ang pulong sa Dios magatudlo kanimo sa paagi. Una sa tanan, kinahanglan magalakaw ka sa mao gayod nga dalan. Ang Biblia nagaingon tumuo ka kang Kristo. Sa imong kasing-kasing og isugid mo siya pinaagi sa imong baba. Nga ang Dios nagabanhaw kaniya gikan sa mga minatay og mamaluwas ka. Si Jesus mao ang dalan. Mingon siya, ako mao ang dalan. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kundi pinaagi kanako. Walay laing santos, saserdote, kun manlalaban nga atong kinahanglanon, kay si Kristo lamang ang dalan alang kanimo paingon sa Dios. Kung isugid mo nga ikaw maoy usa ka makasasala, ug mudawat ka kang Kristo nga imong manluluwas, makasugod na ikaw sa paglakaw diha sa matuod nga dalan ngadto sa langit. Ang ikaduha mao nga kinahanglan nga adunay mga ilhanan nga makita sa uban diha sa imong kinabuhi. Kini mao ang nabag-o nga kinabuhi. Tan-awa kung aduna bay kausaban ang imong kinabuhi sukad ikaw midawat kang Kristo. Ang dili lamang magapasaylo kanimo sa mga sala nga imong nabuhat, kun dili nga bag-uhon gayod niya ang imong kinabuhi. Adunay mga tao nga nagahuna-huna nga kun magrelihiyoso na sila, ang ilang mga kalag mahilikay na sa impyerno. Ayaw pagpalimbong, ang pagkarelihiyoso, dili makapalangit kanimo. Si Kristo lamang ang makaluwas kanimo, o kung siya maghimo ni ana, bag-uhon kagayod niya. Tungod ni ana, mahimo na ikaw nga makigdaiton, mabag-o na ang imong konsyensya, ug ang imong tinguha, mga bag-o na usab uban sa imong kalipayan. Ikatulo, mao nga ikaw adunay Dios nung pagpamatuod sa sulod sa imong kinabuhi. Ang Espiritu sa Dios mo puyo sa imong kasing-kasing, ug magapamatuod nga ikaw anak gayod sa Dios. Wala na'y kamingaw nga imong pagabation. Ang Dios nga imong amahan nagapakigsulti kanimo, ug nagalipay kanimo, ug nagahimo nga ikaw magaatubang kaniya, nga adunay kalipay, ug pag-atubangon mo ang kalibutan nga walay kahadlok. Karon, susiha ang imong kinabuhi, kung aduna ba ikaw niining tulo ka mga timaan, aron masiguro mo nga nagalakaw ikaw gayod sa dalan paingon sa langit. Maayo ba ang imong pagsugod sa paglakaw pinaagi sa pagpangayo nga pagapasayloon ka ni Kristo sa imong mga sala, ug mituo ba ikaw nga gipasaylo na ka? Nabag-o ba ang imong kinabuhi nga magakinabuhi ka na karon sa kinabuhi nga buot niyang pakinabuhian kanimo? Diha sa imong kasing-kasing, doon na ba'y igong kasayuran nga ikaw gayod anak sa Dios, o nga ang Espiritu sa Dios nagapuyo diha kanimo? Higala, kung wala ka niini, diha sa imong kinabuhi, karon mao ang imong higayon sa pagbaton niini, dool kang Jesus, aron pasayloon ikaw niya, kay nagaingon siya, dili ko na hinumduman ang ilang mga sala, kay gipasaylo ko sila sa madagayaon gayod. Sugdi karon ang panaw mo padulong sa langit. Si Jesus mingon, ako mawang dala ng kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Sa karaan nga mga panahon, walay bisan kinsa nga tao gawa sa mga saserdote nga makahimo sa pagsulod sa labing balaan nga dapit diin ang Dios nagapakigtagbo uban sa iyang makatawhan. Adunay usa ka mabaga nga tabil diha sa templo nga nagbulag kanila, og ang hataas lamang nga saserdote maoy gitugutan sa pagsulod didto makausa sa usa ka tuig. Niadtong panahona, ang mga tao kinahanglan magahalad alang sa ilang mga sala, ug ang saserdote magadala sa dugo sa halad aron kini isablig sa halaran nga didto sa tubangan sa Dios, alang sa iyang kaugalingong sala ug alang usab sa sala sa katawhan. Apan ang dugo sa mga baka, mga kanding ug mga baboy dili gayud makakuha sa sala.
Nadungog mo kining kasaysayan sa mga sermonyas. Ang tao sa kanunay nagatuwaw alang sa Dios nga buhi, nga nagaingon, o kung hibaluan ko lamang unta ang paagi sa pagpangita kaniya. Ang akong mga sala, nakapahimulag kanako gikan kaniya samas o sa kamabaga nga panganod. Dili gayud ako makaduol kaniya. O nga aduna untay makapangilyo ko alang kanako ngadto sa Dios. Ang mabaga nga tabil, nagasalipod kanako gikan sa iyang naong. Sa kamakililisa nga lino, si Jesus ang anak sa Dios na matay sa krus alang kanato. Ang Dios nagpika sa tabil nga mabaga sa taliwala sa Dios ug sa mga tao aron kita makalaktod sa pagduol kaniya. Patalinghugi ang mga pulong sa Dios. Si Kristo nga mianhingon hataas nga saserdote, nagkuha sa sala pinaagi sa paghalad sa iyang kaugalingon. Misulod sa balaang dapit sa makausaog sa gihapon, sa human niya makabot ang walay katapusan nga pagtubos alang kanato. Pila ka adlaw human sa iyang kamatayon sa cross o sa iyang pagkabanhaw, si Jesus mingsaka sa langit sa atubangan sa mga mata sa iyang mga tinunhan. Si Jesus mingsulod ngadto sa langit gayon aron sa pagpanatubang alang kanato sa atubangan sa Dios. Nagkinahanglan kita og usa ka saserdote nga sama kaniya, balaan og walay sala, nga wala magkinahanglan og halad alang sa iyang sala. Makahimo siya sa paghalad alang sa sala sa katawhan og kini gihimo niya sa makausaw sa gihapon sa diha nga gihalad niya ang iyang kaugalingon. Karon labi na gayud siya nga makahimo sa paghinlo sa imong kinabuhi gikan sa mga patay nga buhat aron nga magaalagad ikaw sa Dios nga buhi. Siya nag-ingon, ang ilang mga sala dili ko na hinumduman. Busa sa nakabaton kita sa kaisog sa pagsulod lahos nining tabil ngadto sa atubangan sa Dios. Pinaagi sa dugo ni Jesus, manuol kita nga may kasiguruhan sa pagtuo. Kay may usa lamang ka Dios ug usab ka man lalaban sa taliwala sa Dios ug sa mga tao. Si Jesucristo nga tao nga may kagahom sa pagluwas kanato gikan sa labing ubos nga kahiladman. Bisan kanila nga nanagduol ngadto sa Dios pinaagi kaniya. Kay siya buhi aron sa pagpangaliya alang kanila. Si Jesus mingon, ako mao ang dalan ng kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot sa amahan kun dili pinaagi kanako. Salamat nimo Ginoo, giluwas giayo mo ko. Salamat sa paghatag mo, naku sa dakong kalwasan mo. Ang atong Dios, mao'y Dios nga matuod ug usa lamang ka Dios. Siya atuwa sa langit. Siya mao ang nagbuhat sa kalibutan ug sa tanang mga butang nga anaa ni ana. Gibuhat niya ang mga katawhan ug mga kayupan. Gibuhat usab niya ang langit. Kita iya man ug ang tanang mga butang sa yuta. Siya naghatag kanato og mga kasuguan nga atong pagatumanon. Tingon siya, higugmaon mo ang Ginoo nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing ug sa bug-os mong kalag ug sa bug-os mong kusog. Dili ka magampo kang bisan kinsa, gawas kaniya nga mao ang matuod nga Dios. Siya mao ang amahan, ang anak nga si Jesucristo ug ang Espiritu Santo. Ang Dios dili nato makita apan nahibalo kita nga siya ania uban kanato. Sa diha nga kita mamatay, ang atong mga lawas mo pauli sa abog, apan ang atong mga kalag magapadayon sa kinabuhi. Kita kay mga anak man sa Dios, ang atong mga kalag magapadayon sa kinabuhi didto sa langit kauban sa Dios. Ni atong panahona kita makakita gayud sa Dios. Kung ikaw magaluhod aron sa pag-ampo sa kalarawan kun sa uban nga espiritu, dili ka makasulod sa langit. Si Jesus mingon, bulahan kadtong mga wala man nagpakakita kanako apan na nagpanhu. Ang mga pulong sa Dios matuod, busa mo tuo gayud kita kanila. Sa diha nga misugod na kita sa pagtuo kang Hesus, biyaan na nato ang tanang mga kinaiya nga dautan, ang atong mga halad alang sa mga dili Dios, ang atong mga pag-adto sa sayawan, kinahanglan nga atong isalikwan. Dili na kita magabuhat bisan unsang butang nga magadaot sa atong lawas. Kung ikaw magaampo, si Kristo magkuha sa tanang dautan nga anaa sa imong kinabuhi o kita magamalipayon sa pag-alagad kaniya. Sa diha nga gidawat na nato si Kristo, sa sulod sa atong kasing-kasing ug ang atong mga sala gipasaylo na sa Dios, kita mahimo ng bag-ong tao.
ang atong mga pag-ampo tubagon na sa Dios og siya magamando na kanato aron dili kita may salaag sa dalan aron sa pagbuhat sa mga butang nga dili matarong. Musugod na kita sa pagbuhat ni adtong maayo sumala sa mga pulong sa Dios. Labot pa niini, musugod na usab kita sa paghigugma sa atong isig katao. Og nagaingon siya kanato, higugmaon mo ang imong isig katao ingon sa imong kaugalingon. Dili na kita magsulti og bakak, og dili na kita magapangawat. Ang mga lalaki magabaton og usa lamang kaasawa, og ang mga babae usa lamang kaban. Sa diha mahikaplagan mo ang uban nga mga matinuhoon kang Kristo. Nga ang ilang mga salagi pasaylo na sa Dios, isipon mo dayon sila nga imong igsoon. Magamaayo ka kanila, magampo uban kanila, og maghisgot uban kanila sa mga butang may tungod sa gugma sa Dios, og may tungod kang Kristo Jesus nga atong manluluwas. Magmapasalamaton ka sa Dios tungod sa tanang mga butang, ang tanan nga iyang gipadalangan ha kanimo alang gayod sa imong kayuhan. Magampo ka kaniya, ug magpasalamat ka kaniya sa dili pa ikaw mo sugod sa pagkaon, ug sa dili pa ikaw mo adto sa imong buhatan, kung sa dili pa ba hinuon ikaw mo panaw. Makahimo ikaw sa pagpakigsulti kaniya sa kanunay ug sa tanang panahon. Kung adunay magapasipala kanimo, pasayloa sila. Hinumdumi nga si Kristo namatay alang kanato sa diha nga mga makasasala ug mga kaaway pakita niya. Si Jesus mubalik dinhi sa yuta sa pila ka adlaw. Siya magahari nga mahimayaon gayod, kay siya man ang dako nga hari ug ang gamhanan nga maghuhukom. Kay kita nahigugmaman kaniya, magamalipayon gayod kita unya sa iyang pagabot. Tinguhaan ang imong mga sala gipasaylo na gayod niya aron nga dili ka magakaulaw kung moabot siya. Kay kadtong mga dili andam, magakalisang sila nga magahuna-huna sa pagbalik ni Jesus. Si Jesus mao ang tinuod nga punuan sa paras. Akong pagbasahon ang Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 15, gikan sa bersikulo 1, hangtod sa 11. Ako mao ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan mao ang mag-uuma. Ang tanan nga mga sanga, kanako, nga dili magabunga, iyang kuhaon, ug ang tanan nga magabunga, iyang hinluan, aron kini mamunga og daghan. Kamo mga hininluan na, tungod sa akong pulong nga akong giingon kaninyo. Magapabilin kamo kanako, ug ako kaninyo. Maingon nga ang mga sanga, dili magapamunga gikan sa iyang kaugalingon, gawas kong kini magapabilin sa punuan. Sa maong pagkaagi, bisan kamo, dili makabunga gawas, kung kamo magapabilin kanako. Ako mao ang punuan sa paras, kamo mao ang mga sanga. Kung kinsa ang magapabilin kanako, ug ako kaniya, kini magapamunga og daghan. Kay kung mahimulag kanako, wala kamoy arang mabuhat. Kung ang tao dili mo pabilin kanako, igasalibay siya sama sa usa ka sanga, ug magamala, ug ilang pagatigumon sila, ug igasugnod sa kalayo. Ug mga sunog sila. Kung kamo mapabilin kanako, ug ang akong mga pulong magapabilin kaninyo, magapangayo kamo sa bisan unsang butang, nga inyong buot, ug kini pagabuhaton kaninyo. Dinhi niini, ginahimaya ang akong amahan, aron magapamunga kamo og daghan, ug kamo matinunan nako. Maingon nga ang amahan nahigugma kanako, ako nahigugma man usab kaninyo, mapabilin kamo sa akong gugma. Kung kamo magbantay sa akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma. Maingon nga ako magabantay sa mga sugo sa akong amahan, ug ako nagapabilin sa iyang gugma. Ako nagapamulong kaninyo nining mga butanga, aron nga ang akong kalipay mupabilin kaninyo, ug ang inyong kalipay mahingpit. Kung wala si Kristo, wala kita'y hinungdan. Magapadayon lamang kita sa atong pagkakristohanon, kung kita magapadayon sa pagpungot ngadto sa punuan sa tinuod nga Kristohanon nga mao si Kristo. Ingon sa mga sanga, ang punuan mao ang atong Ginoong Hesukristo, agalon sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga magapamunga kita, kay pinaagi lamang sa atong pagpamunga nga magapadayon kita
sa pakigkauban kang Kristo. Kasing-kasing ko nalipay, gilwas ako ni Jesus, imaya sa iyang ngalan, kalag ko gihugasan. Ako nagawit ni Jesus, kay siyang kalipay ko. Siyang akong manluluwas sa krus, namatay siya. Ang iyang Diyos mong himaya, alang kayut sa tanan, tutok lang sa manluluwas, sa salakay gawas. Ako nagawit ni Jesus, kay siyang kalipay ko. Sa krus nagpakamatay siya, Jesus manluluwas. O pagkataon ni Jesus, labaw siya sa tanan, tuburan siya sa kaluy, puno sa gugmagrasya. Ako nagawit ni Jesus, kay siyang kalipay ko. Siyang akong manluluwas, kanimo muluwas. Nganong muawit kita alang kang Kristo? Tungod kay siya na higugma kanato. Dili lamang sa pag-awit kundili sa paghatag usab sa atong kinabuhi ngadto kaniya. Aron kita magaalagad kaniya ug magakinabuhi usab diha kaniya. Ako nagawit ni Jesus, kay siyang kalipay ko. Siyang akong manluluwas, kanimo Akong pagabasahon kaninyo ang bahin sa balaang kasulatan nga nagapasalig kanato nga kita makapalit og pagkaon ug pag-inom sa walay bayad. Kini atong makita sa basahon ni Isaías kapitulo 55. Gikan sa 1 hangtod sa 2 ug 6 hangtod sa 13. O ang tagsa-tagsa nga giuhaw, umari kamo sa mga tubig, ug siya nga walay salapi, umari kamo pumalit og kumaon. Oo, umari kamo pumalit og bino og gatas sa walay salapi og sa walay bili. Nan nga numan nga nagagasto kamo sa salapi alang ni anang mga dili tinapay og sa inyong pinangitaan alang ni adtong dili makabusog, patalinghog kamo pag-ayo kanako og kan-an ninyo kana nga maayo og tuguti nga ang inyong kalag magakalipay sa iyang kaugalingon nga katambok. Pangitaan ninyo si Hiuba samtang siya hikaplagan pa. Sangpitan ninyo siya samtang anaa pa siya sa haduol. Pabiyae sa dautan ang iyang dalan og sa tao nga dili matarong ang iyang mga hunahuna. Og pabalik ka siya kang Hiuba kay siya maluoy kaniya og sa Dios kay siya mopasaylo ug madagayaon gayod. Kay ang akong mga hunahuna dili mao ang inyong mga hunahuna.
Ni ang inyong mga dalan akong mga dalan, nagaingon si Jehova. Kay maingon nga ang langit hataas kaysa yuta, mauman ang akong mga dalan, labi pa kahataas kaysa inyong mga dalan, ug ang akong mga hunahuna kaysa inyong mga hunahuna. Kay maingon nga ang ulan ug ang ngibin magatulo gikan sa langit, ug dili na nagabalik didto, apan magapatubo sa yuta, ug magahimo niini nga makapanalingsing, ug mamutot, ug magahatag og binhi sa mga magpupugas, ug tinapay sa mukaon. Sa ingon niini mauman ang akong pulong nga magagula gikan sa akong baba. Kini dili mo balik kanako nga walay kapuslanan. Kung dili nga kini magatuman sa akong hikahimutan, o kini managpauswag sa butang nga tungod ni ana, kini akong gipadala. Kay kamo nanggula uban sa kalipay, ang pagmanduan uban sa pakigdait, og ang mga bukid, og ang mga pungtod muhunat sa mga pag-awit sa imong atubangan, og ang tanan kakahuyan sa kapatagan mupagakpak sa ilang mga kamot. Sa dapit sa tunok mutubo ang haya, sa dapit sa sapinit mutubo ang arayan, og kini mahimong usa kangalan kang Jehova, alang sa usa kawalay katapusang timaan nga dili pagaputlon.